Good morning, guys! Good morning na. Uy, awa, nabasa na rabagang sanay na singot. Nakahuman na magbughag kahoy. Ikaw, pagyapong ka na mata. Ha? Na, katong singot na ko. Anja ato ko sa garden, mag-garden ko. Nga na, dahi, ugway klase, be, magpadugay-dugay mata. Uy, hindi man na yung gidog. Narap ko yung nasakpan na baka na, nakagighangi pang suwat sa papel. Da, tawag papel da. Da. Dag papel da. Da. Hoy. Gikan ko nagkuan guys, nagbughag kahoy kay wala pay kahoy. Si Bingping ada papanghaw dun na jag-ija ka nang gamit og sunglod unjang hapon kay katuang gibugha ba. Basta man kay kada palis man mag-uwan dari. Ning gamang gitingog. Bi. Bibi. Hoy. Na init na mag-alas 8 na bi. Pamahaw, mapas mo na. Arang iga nga kadyo. Dari ko guys kay gabi nagibdugdug ni liksi nga papel. Pila to kabuk papel. Nasakpa na. Hanggang suwat. Good morning nila. Good morning guys. Happy Saturday. Halagi ubo na lagi po kabi. Naginom ka vitamins gapon be? Wa. Nara guys, isang ang nasakpan nga suwat, nagkabalinsungag pagadig-agi. Ngayon, Father, Mama, and Papa, I love you. Looy laman. Na po na I love you, Mama, ug Papa, I love you. I love you too guys ko, no? I love you too guys. Ay, dyan gipang suwat. Nga naman mo po rin gipang gisi-gisi, be? Nga pagkasuwat, Mama na ako'y ingon nimo, ma, da, gimingaw man jud ko. Unsa man ni, be? Huwag ko pasabot sa uban, be. Rambol mo pag-atong pangutok dan, eh. Uy. Nasakpan ni mama, ante ka suwat-suwat mo lagi si Ja. Love, magod ni mama. Nasakpan ni mama, nagsuwat-suwat. Good morning na, good morning. Good morning, Kulot. Good morning, Kulot. Dagwa pa lagi gapot, baby. Way lamus, no? Oh, naning liwat ka, bi. Ham ka ning liwat, bi. Nalagwa pa lagi sliktian. Diyan na ta, mag-eat na ta. Asa kakauban nga darim ko Malbere, mag-ipo kay daghang hinog. Kumana ko gunas garden dya, ang jarapod kay mangulim-lim. May nangitang bing-bing gani ha, gwapo ka do. Jangan kay Romeo. Ala, daghang hinog. No. It's my macaroni salad. Pagay ko kakaon. Timo naman. May trapal nay. Ubus Ikag kabing? Ikag. Dara. Patrailing pa ni dapat dagas ubus da. Pakan sa ko na bibing. Ako sige video. Kaon. Apa? Tay. O tay. Tay. Ngitang bing-bing ganina. Ikakis mas bibing siguro. Ara, kiss man. Kiss. Ano ko na nga itong luto? Ikakis sa bibing. Ay. Oh. Dengdeng yung Aliana. Asyum. Adum-dum bing ho. Wa. Ala nagdapos ko mo bing. Para gus bing kay mo sa assignment. Sa'yo mo na, nilakaw ka. Yara ka bing. Taman mo horot ko kaon na rin. Cook re.
may itambal din ni day. Langaw din. Nagunaran na nagkuhan. Hindi amok sa Dugay na ni. Di pa na dugay na. Nakuan ba sa motor? Nihilos ang tiil. Humok man lagi. Ana ay. Masin day makatabang day sila Floramida nagkuan. Lurami. Ariston. Kisa man ning bata jang manghod. Ato ni Ariston. Imong manghod na day. Durato. Oh, isang mga mga. Yung mga manghod. Kuha na po si mama kay namatay na po sa cancer. Humok manghod siya oh. Di magngut-ngut na day. Ha? Hindi mo rin pa yung mga tao, mga ayuban man niya. Kini si Jamoy nagngat-ngat ka na igo lagi ni sa butang-butso. Pero kani si Jam. Wa pa na pa-check up. Wa pa lagi. May Ginoo ko. Naaman ka tong pag-ingon akong rato nga na ay check up, natulwan po na yang motor flat. Kaya ni eskwela nimo day, magbaklay ra ka day. Di makasakit, di sakit naglagaw. Nagipalitan na chinilas, so masuot kay di mo aram. Magpa-x-ray ka, magpa-x-ray gani ko. Kay siko ka na ang ubo ba niya, sakit ang likod ug dughan. Niabot na gud sa iyang tuhod agka hubag. Itinob ko no day. Lakaw gani mi. Lakaw nga rin me. May Mura lakaw, mapis mi og labong Naday? May Ginoo luod siya. Kanini dahan din ni si Jan nga rin na pagkagamay mo Sayang pa, ana. Jangan ba paglingkod. Mag-ana baka na mura mag-inana. Ay na sana hinungan og pagkadako ni Ja, bisa pung til. Nagana pug dako. Upat ni sila ag usa to as kang baha. Kani ang manghod. Mao ni kinamanghuran. Pila edad din kinamanghuran? Tulunan. Kasi hindi makatabang sila sa school. Mas hindi na mo tabang. Ilang mga viewers. Wa day na kuanig basag amok sa silin gi Kuanan kuan. gani. Gihunad. Buhunaran day nagkanang biyabas nilaga. Oh lagi yun na dani. Si Ja. Daan na gyud ang hiwi. Si Ja. Daan na ng hiwi. Yan nahubag laman. Ang bagla man kay na ito tambok sa lagi. Ate ila. Iabot na ko dito. Nahubag lagi di. Hawit ang ginas dyan yung ipa-check up dyan. Wa man kuno po siya kwarta. Nya, naatlan lagi po nga way kuhan ka na. Wa may bayad. Kaya lang po narama ko rin ang mga center. Na may pre-check up sa center ja ag tambal ra may ipaliton. Bayad na ko gahapon. Wala lamang ko nangis na. Kaya gihatan ni Wawi ang muka paliko. Mabayad tayo siya nilas mo. No, era man jang tiil ba? Kana jadi hantiin. Uy, naman po ikap lagi ni mus tubig. Tiya. Yapon. Ha? Kag dire kay makasweldo na ko dai palitan kag tambal, chinilas. Balik ko ani ha. Unsa na imong grado? 5. Karong Lunes bawag na check up ha. Na may pre-check up. Kay luoy kay. Luoy ka jud ka mag-eskwela nga na. Ang Baga. baga. Ihato da siyang papa. Ugay trabaho, ag sinantining mo yung daghanag apo. Goya, ganja. Mga akong yapon. Hawa mo ba alimuot mo naong Ginoo ko. Sibog mo. Gikan dai ko skuan guys. Nakuha ko sa kanang nay manghinlo ay kuko kay gisugo kong prami kay pahinlo si jag kuko. Unja. Ag manghinlo ay kuko guys kay na may jahang gipa saliat og pa-video na ho kay basin kunog na apoy manggiluyon ba nga mohatag para sa mga bata. Ag bata guys arang luoja kaadyo ilang mama namatay na kuno kay namatay sa breast cancer. Ja kuan sila ka magsuon upat. Ja na poy walo ka magsuon nga way inahan katong nay bata bitong bitaw bata guys nga katong gikagos si lola sa mga bata. Ang katong bata nga gikagos siyang pakabuan ja. Wa naman kuno ikapalit og gatas, mao kuno tong palitan na ra mo kuno og Bear nga swak arang luod lagi kadto mga bata makita man jud ninyo sa video guys ja. Kato ra jud gabi gika mura jud gika matagahang daghan na tunay bata nga day nagkaon nga gibahugan og lawoing utan ja mato pagbata kay ra pang kaon ja ag katubo jeng ang gikakuanan luoy jud kadto katong nay bata nga nag-eskwela grade 5 edad nga arang hubagag tiil ja og imong herbang hikamag gyang tiil kay kuan arang humuka kadto siguro ag sedad to dugo na siguro tuog nana nagdampo kay kada gabi imong kuno hilantan ja mao lagi to ni hanjo man tong nay lola sa bata nga magpa-video kuno sila kay ijawat kuno basin kuno pag nay mo
na maluoy ba nila muhatag pasin malam kunog pang bayad pang palit og tambal sa atong diyang apo nga arang bagag tiil kay di malagi kuno pod mo absent eskwela grade 5 maggrado ja di na kuno pod ag bata mo absent ja nang limbasan kuno pag amahan og panarbaho kay wala man lagi ilang inahan diha kay namatay na kuno luoy kadto silang mga bata hanggang nga puhon og makasweldo ko hanggang makasweldo ko ginagmay kuan ganang palitan og chinilas kay wa na chinilas mag kuan kuno maglakaw aw mo eskwela magtiniil kay wa man puy maarang nga sanilas kay arang habaga na magtiil. Makakita mo sa video guys, luoy jud sila kaadyo. Sa mo taning kog mobalik ra ko ni Lunes puhon og resyahan ko sa Ginoo kay ang palitan og chinilas ja. Na may pre-check up daris kuan guys. Amo datos sinter. Ang dadaan kaya naman pagkuy motor, ang dadaan pila ra ba po na gasolina gamay raman dya. Ang dadaan kay basig ka nang doktor ba kay luoy kadyo kay ngat kuno kadyo isang tiil magabi dya hilamtan kuno si dya. Di ba dya putulalim to ingato kay arang hubaga na dya. Niabot na gud sa ijahang tuhod ag kanang nay pagmanas sa ijahang tiil. Makita man nin just video dya ilang bay kagusbat luoy kadyo. Anja sa kanang nay magganahan pod basig nay ganahan mo tabang deha adto ra pod direct nila basig na sila Gcash mga tana po ko murag ningan matong mahilay ko nga wa lagi kuno pod sila inganang mga Gcash kay wa pod kuno cellphone wa gali kuno gikapalit og gatas ditong nay batang gamay luoy pag ilahang kahimtang kay kuan man jud sila kanang na may uban nga di magpa-video uban jud agijang lola jud ni ingan man jud nga dari video himi day kay bisin kunog na mutabang nila ba nga na kay naghan kuno si jay apo ja nag-eskwela ja kato lagi kuno jay jang gikaguan tong jang apo nga arang habaga nagtiil mo to ja basig na pay ganahan mo kuan mutabang ja mangita ko kanang mga sanina nilik si dari nga na pangsuot ang ipanghatag pud nila kay luoy kaadyo grabe jud ja margi kumot ang daghan nagtan-as mga bata. Wa na nahagi ko ang video kay kuan naluoy ko sa mga bata. Nagkamuritsing ag mga bata ja. Ag tiil ra ba siya katunay ni hubag nga bata guys kay kuan. Nabaho na. Baho na. Kuan na kaadyo kanang nay. Kanang kuan na jud mo nga anghit ba. Murag na si murag nalata na siguro tus ilam kay murag simana na kuno to kapin ingato da nagkaanam og kadako ja kaliwat ra baday kuno nilang kanang ay ma cancer nga na kay gikamatch sa mama breast cancer man mo to kuan na pud nang ano pud sila nga basin purog na lagi mutabang nila yana ja wa pud ko magdahom nga ingato day ipakita sa katong nay manghiluay ko mo tong nalangan pud ko gani hagisugok kumpurami kay malihito gisugok kumpurami kay pahinlo sa kuko sila mas mayor nagpahinlo daris bye hanggi adto sa ning sa hapit sa tadari ni magmanghiloay ko hapit sa tadari sabay nga katong naging nagkagiwatay nga bay nila kay dagang mga bata dari naluoy kuno si ja kay napakuno pud si ja ikatabang kan kuno pud si ja mahatag ja labaw mo kuno pud silang kakalisid ja muto sa nakahana kuno si ja namo nga pabidyohan kay basin kuno nay maluoy bud ba bisag kinagmay ra kuno ang palitambal og gatas datong nay mga bata. Luoy jud kadto kay kwartaan pa jud ko daghan pa jud ko kwarta hagber gid tunang gi pamalitan gani hag mga pagkaon ul tambal ja katong siyam ka buwan pa nga bata di pa man to pwede kuanan paimnen og bear brand nga swak kay masamot man to ka malnourished ag daan ko nung gigatas dagto sa inahan sa paning lakaw og inahan kay to man kunos sa tong inahan natong bata sa 8 ka buok nanarbaho ba to ja daan ko nung gatas dito ni Stojin ja wanam ko ikapalit tong ijang lola sa mga bata ija ko nung giswak per brand luoy kaadyo ang mga bata mga kuan nagka muritsing ja katong nay hubag ag tiil naluoy ko kay magbaklay ran ja magtiniil ja ang panahon ba ja karon init jam uwan ja nga lajo pug ilahang eskwelahan luoy lang kahimtang
Ja, kami raday-dari guys, mapapagpaghuman na haghatid sa katong manghinlo ay kaya manggihatid. Gihatid man pud na kaya mangikuha ha pag gihatid. To nang uli na sila sa Purami ug si Mayor, ja, si Nanay ning Simba, kami raday nabiling Aliana ug si Bingbing. Ug si Tatay, nanampot si Mananghili, mapapagabot ni Mananghili gikag tagbilaran. Jadi ko nakuan jud ko sa bata. Ano nangaluoy jud ko. Ja mara din yung vlog guys kay maghakot pa ko sa ang kahoy ganihang ang gibugha kay nahutda na pud mi kahoy. Ja mangahoy enta papangahod na tanas Bingbing ja kay basa man ka jug kuan juta ja basa pa pud og kahoy. Ja da may bughaon na nahang gibugha ja na init-initan man to ganiha. Kuan pa to hakutonon. Ja naghinay-hinay na pud ko garden dito naghinlo ko ganina. Wa na ra man ko nag-video kay di ko ganan kay makalangan. Indira to na pakita naman na guys kanang na mga mana dyan naglimpyo kay murag katunga pa yung nakuanan kay grabe sagbot grabing bagaa. Indya mara na yung vlog guys, salamat sa inyong pagtanaw guys, saway-sawang pagtanaw sa ang mga vlog, daghan ka doon inyong salamat. Indya usba na guys, basin ganahan mo mutabang na itong mga bata sa mga manggiluloy o kasing-kasing diha, kasi ganahan mo message naman mo ada nga vlog na ho. Indya ug naaman gani ato pong i-video o hatag na to mismo sa mga bata kaya malipay tungkod tong mga bata. Basta kaya ang gisaad nila sa katong bata nga nay hubagag tiil nga mobalik ko inig kalunis kaya siyang palitan og chinilas kaya aron di na magbaklay nga white chinilas kay mosamot pud to kahubag tong isang tiil sa init. Ang paabungan og size sa chinilas kay kuan di naman makasuot kay ninghubag naman. Mo to guys. Ganahan mo na yung mga magiluyon diha. Message raman mo daan ninja. Kanang naay mubalik ra po ko dito puhon karong Lunes puhon. Diya mara na yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless natong tanan. Thank you for watching guys. Bye.